Ita ni sawa tinuod ba nagbalik siya siyang iig sa una. Oh no! Kining tagsar ta mauli sa taga si Manar ta mauli ikas pa. Kasaligan. Mas maayo ani sunod si Manar di lang kum duty. Panitan ko na ko asawa gyud. Tinuang bagyan ako na. Pre, nuktok ka pre. Pre, Anong ginuktok mo ka? problema na ko sa asawa, pre. Manong na yung mga sawa pre? Asawa na pre, gidungog ug nga nagbalik sa siya na. Nilaging makadungog ta sa mga silingan to mga marites. Ano nakaingon na nirong na problema ko sa mga asawa. Kung saon ko na, panitaan ko na yun. Asam dero ni mga sawa pre? Ako gisugog panglaba pre. Gikan gusto trabuhan uli kay Birnes Maron ya daghan kog mga pulingon gi dati taga panglaba nga gikan sa trabaho. O nang natingaw ko pang akong gisugog panglaba ron. Lagi panglaba man mo no? Gipang Imo to panitaan ang brief. 5 ron to yung brief. Mahimo tong unom ka pare ito. Iwasan sa taning pre. Oh, joke rabi to pre. Isa nang labagod nga nagduwa am tugtong eto ay lang milda. Duham tukbok yang kuyog nya. Back up mo kuno to niya. Ay si binuang di pre. Dagitog sa kaplanggana puno nilabhan padong stabay. Kay gilabhan ron. Hay kamayo pre. Kanatong mga asawa mga batim yung kinagnaong. Atol lang kayrang leog. Guri mo to. Si binuang di pre. Mo lang asawa pre. Kay laing gitugnaw murag trapo hungaw kayo. Sure ya. Guwapa pun mo trapo gud pre. Are ko pre magwapos kong kandeng. Tabay sa to. Ya, dire ko kay Pari sa matuwa lang milda gusto itong ang pasol pa. Puro ko daan. Langsoy gito kong sawa na yung tamos dahil. Sa tunggo ni. A few moments later. Apas man kawin kakapoy sa niyong buanga kawin. Kasi masakpan ka prahara, hindi ka prahara mo ko. Kapoy mo. Usap na ko na dong kang istorya nga nagbalik ko si Manguya. Kami magbalik mo balik. Tagsar ko mo Mutuo ka ng mga marites sa tusilingan. Ginaunsa mo yung ombraron. Di ko mutuog, di nagikon sa laki. Usap na. Luwag man ni. Kung kami ka wakit Ako na pinalit sa una. Sa una niya, sige amin mong bira mo ni nalanday. Di ka ni parin mo. Pare Si Manguya nga nagbalik ka mo. Kawin. Tarong ino mo. Sud tar. Magtiwas sa dali. Kasi magtiwas mo, may buhat autan lang ga. Sana all. Ba, isa man na si Raul mong gingunoy o yan, sa una pero wala namin magkitang Raul. Wala namin magkitang Raul. Bulimut pagit ka. Ay pagingunahan na, kay naglaba ko, gikan ko nalaba, nagbuto ko man. Ito lang ko, pero wala dito si Raul. Anong imo man kong ingitan? Wala mo kikibuhat dautan. Buanga ka? Isa man ang silingan na ba? Isa man ang silingan na. Sana, oy, ay ko, buwan na, buanga ka. Tarong kong pagkababae. Uy, ay ko ginanaa ha? Buanga ka. Mga anak ray, asa na ron? Oh, tuwa dito, tuwa man to ni Sura. Ako man tong gipasuroy. Kinalababayan ko. Nagdaot Buanga ka? Uyab, buanga ka. Ilan mo diyan, buanga ka. Ikaw pa rin ko. Buanga ka ha? Ako'y giugawa ni mo. Ikaw, bagong ngay kong naligo. Ikaw na noon? Yan asam nila ba? Uy, ako nang gihugasan na dugtong sa tinae. Ako nang gihugasan dugtong sa tinae. Buanga ka. Mga silingang mga marites. Kasi marites. Buanga ka. No. Asam mo! Mga panuway, mga tawanan mo malay. Isa man to. Masilingan na to. Umaw na diha. Buanga ka, daghanong naniid mo. Kunya ikaw. Nay ka. Masay layo, piko mo. Kada ako mawili rin mo kami. Buanga ka mo man ang Muhala ka gibuhat. dito. Buanga ka. Buanga ka, buanga. Nato ni mo. Muhala. Ayaw, uy. Oh, no. Busit. Layas dito. Yasaman. Buanga ka, gadarat. Kaya ayaw. Yasaman, apel ka gisa. Buanga ayaw, uy. Dahil sabi. Buanga ka, ayaw, buang. Gusto mo nagbinuang ka na ko. Dati. Ayaw, langga, uy. Ay, langga, ayaw ba? Ayaw, uy. Ayaw na. Layas dito. Ay, ate. Langga, uy. Pili ni mo. Buanga ka. Ay, nagbalik ka. Ay, Wala si Mon Raul. buanga, Raul. Buanga ka, kitana. May pag-ikaw ni Raul. Agi panglaba man mo no? Imo to panitaan ang brief. 5 ron to yung brief. Mahimo tong unom ka pare ito. Ay mga kabuang, nakabalik na jud mi. Medyo nakamove na gamayng audit. Shout out mga kabuang, shout out ko ni Boss Idol, Bet Pacquiao.
siya sa Bulawan, San Fernando, og palihog og support sa iyang channel, Beat Pacquiao TV. Og shout out ni Maricel Calam diha sa may Sambay Talisay. Og shout out sad ni Arin TV, member ni sa Karkar Biners. Palihog ko visit silang channel og pa-support na sa mga kabuang diha sa Kambuntan, Karkar City, Cebu. Og shout out ni James Otara og sa iyang naginusarang babae sa kinabuhi, si Pilika Ortiz diha sa may Balod, San Fernando. Og shout out ni Isos ng Pinas. May tagmapadana to yung manok. Isos ipadana na. Og shout out ni Gary Limbaga. Og iya din gipa shout out si Donna Joyce Vidal. Og shout out ni Idol Kalago Miguel Migs og sa iyang og sa tanang Kalago family na lang diha sa may Matanglad, Tabalugo, Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental. Og maura to mga kabuang, og kisa to ganang magpa-shout out, comment lang sa video para di na to malimta no. Og palihog support mga kabuang Cebu San Fernando Biners, og palihog og follow sa mong page, San Fernando Biners. Asam din mo ron ay. May pay ato na lang kanang mga asawa to pre, may Ay si binuang ni pre, imuha lang asawa may ingon na pre. sapi na display. Ay si binuang. Gatawa. Itong buanga ka wa. Ang ko gibuhat ako tanggot. Ay, uy, paano man ka? Yung binuangan? Buanga ka Pila na sakit. ka to, pito na ka to, Paano mo na binuang ka? Kala pa man ko gikan. Unay asa man laban ni maron? To dito sa tabay. Patiging-patingan mo na. Buanga ka, uy, mo pingya pa sa apas. Buanga ka, wang di gibuhat ako tan. Isa ka biga-biga. Sa biga-biga. Unsa man sa Ay, uy, unsa man ka? Kasali ka kay taga sa usar ko si mana mo. Wala ay pag-apos. Unsa man ka? Kapas-apas nga rito, uy. Gibuhat ako tan, uy. Unsa man ka, uy? Ay, uy. Kasali ka kay taga Oh, di aral ko. Ay, katawa. Dito lulog eh. Tarong kong pagkababae. tarong. Lus apa ka na tarong? Buanga ka, ha? Wadi ko. Ay sa. Saan ko?